Hello guys, magsugod na ta sa atong rib stitch. Okay, ang gigamit na kong hook, double-ended hook, 3/0. Mao ni siya. Og mercerized cotton nga Monaco Mercy. Okay, maghimo ta sa atong slip knot para sa atong foundation chain. Dayon magkadina ko og 10 chain para sa foundation chain sa atong rib stitch. Gidouble po lang nako ang mercerized cotton para baga ang iyang result. Okay. Manata sa atong 10 chain. Dayon, magsugod na ta sa atong first row sa atong rib stitch. Sa atong first row, single crochet ta sa second chain from the hook. Ikaduha nga kadina gikan sa hook. Magsugod ta og single crochet. Dayon, single crochet na ta kada usa nga kadina up to the 10 chain na. Usa ra ka single crochet sa usa ka bangag. Mao ni siya ang atong first row. Sa second row, chain 1 ta. Dayon reverse. Dayon sugod ta sa atong row 2. Single crochet sa second stitch from the hook. Sa ikaduha nga stitch gikan sa hook, single crochet ta. Pero sa back loop lang. Dili apilon ang front loop. Back loop lang siya para sa ngadto-ngadto mo porma na siyang rib stitch. In each stitch, usara ka single crochet ha. Dili pwede siya ma-double kay ma-deform ang porma sa imong project kung ma-double siya. Okay, we're in the third row. Chain 1, then same ra sa row 2 nga imong gibuhat. Chain 1, dayon single crochet sa next stitch up to 10 stitch. Dayon pag abot na pud sa tumoy, chain 1 na pud ta. After that, single crochet in each stitch. Mara, balik-balik ra. Hantod moabot ka sa imong desired length or unsa nga klase nga imong project, like edging sa bonnet kasagaran or kanang murag edging sa short, mo na siya kasagaran gamiton rib stitch. Okay, tips para sa mga maganselyo or bag-o pa nga nagkat-on sa ganselyo. Importante ang tension pod sa atong kamot nga mapariha ang kahugoton. Kinahanglan dili siya hugot kaayo, dili pod siya luag. Kay kung hugot ra, kuan murag maglisod ka og sud ba sa bangag, maglisod pod ka og kanang bitad bitaw, dayon kanang murag mag-curl siya. Bati ang result kung sobra ra pod kahugot. Kung luag pod ang iyang kanang bangag, see-through ra siya, kanang maklaro ba, dayon murag hilang ang iyang result. So dili pod siya nindot tan-awon. Kinahanglan
kuan jud siya kanang pantay ba niya, dili siya nara siya sa tunga-tunga. Mao na ang akong tips sa karon. Dayon, kung mag-anselyo sad ta, kinahanglan sad ta og patience, syempre, perseverance. Dayon, more time para makahimo tag project sa in a short time ra. Og daghan kaayong salamat sa pagtanaw guys, og ayaw kalimot sa pag-subscribe sa akong channel og palihog kog pindot sa bell button sa ubos para updated ka sa akong mga upcoming videos. Mao ni siya ang result guys. Ning lutaw na ang iyang rib stage. Okay, bye. Thank you.